Hello guys! Ito rin na po ni yung mega nga pretty char. At for today's video na amin sa Chungul. Tara! Kauban ako na pong mga kauban nga tsaka. Cha. Say hi sa big. Mau gyapon green. Mau gyapon Green. Bago sila nag-open sa mas nangyari. Kaya mo try na pumiganahan ko silang frap diri ba yan? Labi silang frap diri. Yes. Picture to ma'am. Nice kayo sila guys. Tanawa ng setup diri nice. Sa una pa niya mag-lockdown. Nice kaayo. Nice ka siya picture-picturean. Look at that. Sa luyo po, na day mga sila yung mga kwarto-kwarto. Kami rin nakasilis diri kami tulo mura yung mag-iabangan at tibuok. Di ba? Vega ra? Hayag na! Nahayag na. Very good. Salamat, Inday. Hayag na kayo. Maklaro na mong now. Hindi na, nakita po na kuntiyan sa kabugnaw na Inday. Salamat kaayo. Ay, natawag ka na ko. Frog. Naku ba ko? Ay. Choco. Picture yan. Sa pila na. Picture! May, duha ako ani, kamamchari duha. Yan kani ko, Ma'am Arcel. Tulo ka siyang may, mukhaon na siya. Grabe, gigutom na siya. Napagit siya yung rice, ha? Kami, mami yung rice, kaya nag-diet siya, wala. And then, napag-i-cook. Luna, lagi-cook, ma'am. Kani, alam mo, ang frap, ma'am. Choco frap, pauni, ma'am. Nag-ulagi siya kay ano, maunin ko pa ng choco frap, kuwangan ko nag-usak. Choco usak. Habos sa usak ka frap. Tagaan lagi ka. Okay na mag-una mag-picture kay sa kananan, ma'am. Kay nga mga on kita. Magmas day ka, magkaon ka. Di ba okay na mag sa kananan? Pero, baligin ko sa na problema. Sa inyo pala. Nahihilig. Wala lagi sis. Uso. Nanatong puan. Doon sa ni. Bansyo. Shake. Go. Dili. Kana mo ra gihapon. Wala gitagaan jud kag tulo ka buksili, ma'am. Okay ra ka ana. Imo na tulo kasi. Nani lang ba? Nani lang. Ang batsoy. Ay dili man tayo nani ang batsoy, ma'am. Pwede na lang. O say mag-expect sa batsoy, ma'am. Nagdako kayong kuan ba? Dako nga. Sa nga dako. Iwasa ka na. Oy, naaday ko special guest to sa tong vlog. Si Ma'am Virginia. Ma'am Virginia. Please, ma'am, subscribe niyo sa akong YouTube, ma'am. 50 size pa man to, ma'am. Oy, para managhan sa to, ma'am. Duha. Ay, pinawa. Sorry. Ay, mo-order na lang ko, Bi. 85, no? Ma'am, mo-add ko 85, ma'am. Ma'am, 185 na ako nabayad, ma'am. Unsa ko na yung purpose. Unsa ko na yung purpose na niya. Ibutang sa naong na i-massage. Kani mo ba dali na? Unsa ko na yung purpose. Kasi yung purpose ano yun, ibutang sa ilong. Black pepper mo, hindi siya makapahang. Black pepper, muna siya makapahang ka na. Ganun siya, kung ganun kag parat-parat. Patis na mga, kailangan patis. Wala.
Iskasa na buti kag patis. Kabalo. Ibutang lagi na siya niya. Dili mo siya ibutang dira. Dili mo siya ibutang dira. Diri din is oh. Pwede po niya sa dito. Asay. Basta siguro kung makauban ay. Lami check. Lami lagi siya. Kasi may kasulti ni mo, ma'am. Sarap. Ay, vlog. Lami. So, nana mong batchoy. Special sa ka with egg. O, diba? Vega ra. Maugani. Nanay patis. Pangalan mo. Ganda kagkang ka. Malaon na ta! Dami ko sa kuan. Yung sumay. Dami lang sumay. No? Pwede pa sa... Wow! Mangkilaw man ba? Mangkilaw. Di ka mangkilaw? May tilaw siya sa kanya. Di siya ganahan. Sumay yung ganahan. Ah, wala. Ilay mo dyan pag taste buds, ma'am. No? Tilaw mo naman. Ikaw ganang kay baka. Ay, maod eh. Wako na yun! Bakog eh ni. Wako na! Ito mong ars. Di nga ni baka mong ars. Itlog man eh. Di ang yung sabaw. Ang sabaw. Ang murag. Kanda. Mo di siya nga siya dito eh. Aray, kasakit. Ang apa, pinam niya ikaw ni Garo. Bawa ko naman. Kaila lagi mo tanang ng ars mga kagkawin mo to. Nagba po namin yung order ng unong kabuok siomay. Kaya galaminanis lang siomay, sis. Sis ina sila sis wakas like Japanese shumai. Special guest, ma'am, nasa loyo, ma'am. Oh. Vlog kasi. Oh, la, ma'am. Hi. Ikaw ba nang yung baby girl? Lunidogan si baby girl. Nahadlok na ako, ma'am. Kung mo subscribe ka na kung 57 ka. Basta na yung 57, ikaw si mo, iging na to. Sabi, iging na dyan yung subscribe na ako ba? Magawin nyo nga siya mayon ng Sis wala ni mong dito sis pangay. Ay, miss! Lamig yung sito, miss. Oh, lamig yung lumisito diri. Malagikat Korea. Na-feel na ko. Marag kuwang dyan siya kung wala lumisito. Duhaad, miss. Lamig sa lumisito, gikan Korea. Lamig kaayo. Mari gid mo tawo diri. Naging mo siya, naging mo na. Gikan Korea ko. Kagapa na ko sis. Gikan Korea. Lumisito, gikan Korea. Mari gid mo to. Sa inyo ni musito magikas ko. Limang ka? Bitaw, gikan Korea. Lamig yung lumisito, galing gikan Korea. Charan! Abot na. Gikas Korea. Gikas Dali, Oroy, dali. kadaghan. Bro, promise yun yung gano'n. More than na pumiyog ka ng kuhan, the bar, o... Challenge, wala pa tayo ka. Sa'yo, gi-challenge dahil ko sa among guest, guys. Liman ka. Heavy po kayo naman dito. Gihatag, unang kabuhok, di ba? Unang kayo naman ni Suara. Di ko ka-carry gaya anong usama. Yung Di ba carry? Di ba carry? Hindi ma'am. Kailan ni gihatag tanan ato ning gon. Lamang ko ba sinag... Bas hindi mo juice na naikaon na to, ma'am. Yummy. Buha ko ma-inform na ni disco diri, day. Napalis ko pa di mo diri. Ako na may bayruro, managan lang ta. O di kwarta. Daya ka rin, manghugas ningon sa katit. Wala may kabayan. Wala may kwarta pa priko. Nag-iapos na mo. Nanay mo kulay na sa sim. Ari ka mo ba? Ako makijoin ka sa kibila di ay. Mura ko na-pressure. Bye, ma'am! Mura ko na-pressure na muna. Ikuha na sila. Mapay na sagsakay. Hindi mo naman kikita. Okay guys, if you like this video, please thumbs up, share, comment, o pindutan ang subscribe button. Hindi sa tingin mo na ang bell para ma-notify ka, para ma-notify
akong i-upload. Bye-bye!